Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning, hashtag best bar ever kita tungod kay atong makauban ang usa ka abogado nga nag-propose right after her partner immediately took the bar exam. Sila si Attorney Demrev Salazar and Malaika Nina Maloloyon. Good morning, Attorney Demrev and Malaika, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. First of all, let me extend my congratulations sa inyong dalawa. Truly, love is in the air. And nakita nga namo ang inyong nag-viral nga marriage proposal naman, wherein si Attorney Demrev nag-propose kay Malaika right after she took the bar exam. But guys, take us back to that moment. Kay Attorney Demrev, why did you decide to do it right after the bar exam? And unsa po ang imong mga preparations, ani? Hi, Attorney Resi. Good Hi, morning. Attorney. Good morning. Good morning po sa lahat ng nanonood ng At Home with GMA Regional TV. Naisip doon ako na right after sa iyang bar exam, because kabalo ko sa feeling sa isa ka bar examinee na special jud kaayo ng last day sa bar exam, kay di na nimo ma-feel ang imong ka-happy nga after sa tanang preparation nimo during law school, tanang sacrifices nimo, tanang sleepless nights, tanang efforts nimo na human na jud ang exam nga kailangan nimong i-take. So mao to, gusto na ako na maging more special day siya sa ako ang fiancé. So thankful kaayo ko na nag-materialize jud ang plan na mag-propose. So ang nahitabo ato is morning sa last day sa bar exam, gihatod na ako siya sa school, sa bar site. Then after, gisundo na ako ang iyahang siblings with her mother. Then dito, gi-prepare na mo ang kailangan i-prepare sa hotel room na iyahang gistayhan. So mao to, wala siya ka-clue-clue. Wala yun. For Malaika naman, unsa po ang imong initial reaction? Nagtuo ba ka nga inaato ang mahitabo kadto nga adlaw after ka nag-take sa imong bar exam? So ako, Attorney, no, kanang ang ako alang gid ato is lipay kayo kay nahumanag yun. Kay grabe kakapoy ang bar exam, dili jud ay siya lalim na mahuman. Tapos wala gid ko nang expect kay normal lang man gyud na kanang salubungon ang mga barista pagkahuman jud sa bar exam. Kanang paspas kaayo yung tabo. Let's look back naman on how it all started. Paunsa ba mo nagkaila duha o unsa pod ang sinugdan sa inyong relasyon? So Attorney, kanang parehas pod na sa law school pod na mo na-meet ang isa't isa. Mm-hmm. So freshman ko ato siya kay upper class na ako. Tapos 2015. way back 2015. Tapos nagkaila gid mi kay tungod parehas mi gikan sa Kaumu, same Fraternity sorority. Tapos dito nagsugod ang mga asaran. Ang una kay sabay-sabay lang og kanang study. Kadugayan kay Isungog-sungog sa mga friends. Hangtod sa nagtuloy-tuloy na, nagpadayon na, nagkauyap. Of course, we must ask, how did you guys manage your time? Syempre si Attorney Demrev, very busy with lawyering, while si Malaika naman is also very focused in reviewing for the bar exam. Paano nyo na-manage yung time ninyo para sa isa't isa? Unsa po ang mga challenges nga inyong naagian? Unang-una, ang pag sinabta na lang jud, pag constant na communication, pag sabot sa ginapagdaanan sa isa't isa, kay law school pa lang, pag start sa among relationship, na-test na jud among limits sa paano mag-handle, o kay law school bugat na jud siya nga i-handle. So gidugangan pa ang relationship. Dito na namo mas nailhan ang amuang mga strengths and weaknesses nga unsaon yung pag-handle kung good mood or bad mood ang isa't isa, lalo na lisod pod ang among gipagdaanan sa law school. tapos during pod sa ako ang review kay since 2 years man attorney no na delay na kay tungod sa mga postponements,
grabe pod ang adjustment kay naa siya sa Bislig, ako kay naapod ko sa Davao, kay naga-review ko. So kailangan niya mo adto sa kuha every weekend. Ginaadto gid ko niya to attend to my needs. So mo to during pod sa panahon na sa kapit na ang bar, naapod siya dito na mag-assist sa kuha. So wala jud ko niya gipasagdan attorney. So alagang-alaga gihapon. To. Any message or love advice also sa tanan nato mga kapuso nga nananaw ka nato karong buntaga? Sa atong mga viewers, no, akong ma-advise lang na kung in a relationship mo, dapat naa jud ang respect sa imong partner. Dapat honest pud ka, dapat naga-communicate jud mo, wala kay ginatago na dili maayo, ug dapat magsinabtanay jud sa tanang panahon. Tapos para pod sa ato ang mga viewers, tinuod man gyud na naatay mga dreams, no, kanang dili di ay siya imposible na naa kay dreams tapos ma-meet pod nimo ang special someone nimo. So kanang lang gyud na combination of balance, respect and communication ninyo sa isa't isa. Daghang kaayong salamat Attorney Demrev and Malaika for sharing your love story dito sa At Home with GMA Regional TV.